So ato ang topic karon is all about sa mga hilig og didong og didang. So sa mga didong og didang atong topic karon. So kung magtawag ta og didong og didang, so pasabotan na is higher pa sa tong edad. So ahead pa sa tuwa at mga inana. So sa mga katong mga lalaki or babae na hilig og didong og didang, so aya po siguro nyo i-feel oy nga saligay tigulang pa sa inyo ha, tapos moto inyo ra po siya kanang gara-garaan kay inyo man ang gipili na mag-inana mo, so dapat iyo pong panindigan or tagaan pud mo siya og ganang care kay para pud malipay pud sila kay ang kana biyang mga nanay edad malipay ba na sila kung i-care pud mo sila, dili kay ning doon lang kasi ila kay tungod na kay habol sa ilaha siguro na sila kwarta ana. So kamo kung isa man mo sa mga hilig ug nana, so be careful naman nga parang dili ninyo masakitan ang isa ka tao kay kita lang pud biya tanan naman tayong mga kanya-kanyang kasing-kasing, so dili ta magpa-as if nga love na to ang tao kay kasagaran biya karon praktikalan na, so daghan ang nagabuhat og nana. So I hope sa mga tao nga nagagamit og nana, so manggabintay lang, so likayin ninyo nga masakitan sila kay para okay ang inyong relasyon. Kong, Tutti, Kopi, Ben, Maling, King Kong,